morning mga kaprimads. Mo luto ta karon og ginataang buko-buko. Mao na siyang mga lamas no. Sangkap nato. Gata. Ricado, magic sarap. Kompleto, may hotdog. Okay. Mao na siya atong luto ron, buko-buko. Okay mga kaprimads, ingon na ni kadagko atong ano, slice sa buko-buko. Ana siya atong ana ni kadagko. Kini siya gurutom ta pa ni. Ato ning sliceon karon. Okay. Okay, gisahon ta anay ang lamas na to no. Bawang, luya, kamatis ug sili. Okay, gisanay ta. Gisanay tas lamas no. Siya pag brownish na ato na ni iko. Okay, ilunod ta na ang buko-buko na to. Ang tagamay asin. Gamay asin. Tapos gamay na bitsin. Okay, paluto na itong ano, buko-buko na ginisa. Maulunod na ito sa banatong lamas. Ricado. Black pepper. Hotdog. Magic sarap. Sarap. Taw-taw na ni, maluto na siya. Okay, luto na no. Ilunong tanang gata. Ilakasikan sa niyo. Unang tanan. Tangan na tuog. Tangan na tuog. Sili. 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 Saka medyo halang-halang. Luto na ang atong ginataang buko-buko. Thanks for watching mga kapatid.